Sa diri mga kabro, relax sa ta diri. So tumatanaw sa ta sa bata diri barag-barag lang kung pansa kay siya na ba matagak na siya na ron. Kusog mga to ana lagi to. Bata ano mo mag-ingat ko to ana. Hala hagbong siya. To so ano naman to. Pero dahil mga kabro, paano mga expert na dito sila. So mo na ilang banding-banding diri. Dilit ani nga tubig nga nag-agas. Sani siya kadam. Maawa sa mga expert na sa mga bataan Dili siya ang kahadlukan no tanawon. Lingaw ka magtan-aw nila ani magpadilit lingaw kay sila sa ilahang mga kabataan pa sila no. Lingaw kay sila. Ano sila tigkaligo ani. Didid sila ani nga tubig medyo taas paning hagbungan ning tubig damo gini siya mo ni gitawag nila Naiya Dam sa Bansalan ni siya nga Naiya Dam. So tanawon natin sila nga ligo kay malingaw tani magtan-aw nila ni padidit nila ni. So na sa kabata no nga nag-ready na siya napatuyok-tuyok pa siya anak ka expert ng mga bata ni ninduta kayo sa ilahang kinabuhi nang ilang lingaw kidaggan bagid siya yawa naisa kayo kiyasa to bata anna ning sila ni magpaditit ani sa dam dapit isa nagpawahay nga siguro maghuna na siya kung sa inyang buhaton ni exhibition kaya itong iyang kauban tuyok-tuyok isa pag kauban gidagan pag niya so ganahinay sa gnaog kung sa kayang buhaton ani so ato ning tanawon kung sa iyang buhaton ani pero di pud kayo hadlok ni sa ugnaanan naga pero kung first time pa siguro kamo padidit dire medyo kulba kayo so diha po sila mangagi ang kilid ana padung sa ubos hulat pag siya itong hulaton ni sa iyang buhaton ta isang kabag una sa daggan magiro yawa barog pa si kurma hagbong na sa ubos tara dagan maayuhan sila ni ana ka expert naligo din dapita mo nang makaari mo dire lingaw kayo so dire sa ubos nga portion mga kabro napon say nagstambay dito gidit napon dito mga uyab transparent po sila medyo lubok ang subak ng mga gabaha ni gikan so mao siya tama na to ang video mga kabro ug salamat kita sa next video bye bye.